sige, so again, maayong utang sa atong mga kaigsuunan. So praise the Lord. Kay yan ang sabtang dala diri sa simbahan karon. And we praise God kay nakauban nato karon si Brother Jong, no? Si Kuya kay from Dawis na siya. And praise the Lord kay nakabalik si Kuya diri. Palakpakan naman natin si Lord, no? Amen. So ganahan kayo na si Kuya maka-join diri og service and iyan na siya gitabag na ni Lord. Sige, so before ta mag-ampo igsuon, ato na sa ako'y basahon nga word, no? Karon kasi madalas naman good nga, madalas nang umuulan, di ba? Tama ba? Madalas nang umuulan. So, nindot kaayo na ako'y nabasahan nga pulong sa Ginoo kamay anang ulan pa. So, naasa Jeremiah chapter 14 verse 22. Jeremiah chapter 14 verse 22. Gingon diri sa English, sabi niya diri, can any of the worthless foreign gods send us rain? Does it fall from the sky by itself? No, you are the one, O Lord our God, only you can do such things. So, we will wait for your help, for you to help us. So, sa Bisaya, ingon siya diri kay, walay Diyos sa mga nasod na makapaulan. Ug ang langit sa iyang kaugalingon lamang, dili makahatag og taligsik. Ikaw ang among gilauman o Ginoo nga among Dios. Kay ikaw lamang ang makahimo niining mga butanga. No? So para siyang rhetorical question na isa ba naapay Diyos na makahimo anang makapaulan? Gingon diri. So gingon diri nga wala. Bisan ganing mismo ang langit, dili siya makahatag og taligsik nga iya-iyara. So, gingon diri soon nga ang Dios ra gyud ang mao'y hinungdan anang ulan. Siya ra gyud ang makapaulan. So, kung nga kami ulan, atong i-acknowledge na wala na gyud Ginoo, no? Nagid Ginoo. So, sa mga tawo may mga walay Ginoo, dira pa lang sa ulan, makaingon na tanan na gyud Ginoo. Kaya wala may laing makahimo ana, walay laing makapaulan. Kay matod sa Bible, kay ang Ginoo ra gyud ang makahimo ni ana. Amen? Amen. So kung mag-ulan kani, ato dahil ni-acknowledge na Lord, ikaw gyud nagpaulan ani. No? So dahil mo na pag-init kaayo no, kay magreklamo init kaayo ron. Mag-ulan kay bigla mo rin sa mga ulan kaayo ron. Bitaw na. So wala na akong paadtuan. Bitaw, so sigat na gid pud ang nagahatag anang kainit o kanang ulan, no? So ato gid i-acknowledge kanunay na ang Dios gid ana lamang ang makahimo. So this time mga kapatid, manitog data aron sa pagsugod sa atong panimbahon dira sa atong buhi nga Dios. Karong buntaga atong tinguhaon na atong kinabuhi kay maipataas gyud nato ang atong buhi nga Dios, no? Walay laing rason nga no tang nianhi, wala ta nianhi para sa tawo, wala ta nianhi kay para na tawo dito, no? So dili nianhi ta, amen, ano sa patay ket sa Ginoo. So sigat gyud ang rason nganong nian ta karon diri. So as we start, mag-ampo ang matag usa kanato, no? Paubusta dira kay Lord sa iyang presensya. Atong angkunon igsuon na ang matag usa kanato kay dili gid perpekto. Nakahimo gid og mga kakulangon, nakahimo gid mga kasalanan diha kaniya. So ako ginatawag usab si Sister Anna Rose to open us in prayer. So mag-ambot na. Yes, oh God. Great God, Ikaw ang Diyos sa kamhanan. Ikaw ang Diyos na lagaw sa kanyang Ginoo. Lord, we thank you, oh God, for this day. We thank you how you cared for us, Lord. How you loved us, Lord. Lord, salamat sa iyong pagdalang namo dili Lord kasi balayaan ako ani oh God. Lord, dili kini sulama, dili kini aksidente oh God. But Lord, this is your purpose oh God, Lord. This is
our purpose, O God, Lord. To praise you, O God. To glorify your name, Lord. To worship you, Lord God, in spirit and in truth, Lord. And Lord, this morning, O God, we ask your Holy Spirit, Lord God. We ask your Holy Spirit, Lord, to dwell in us, Lord God. Lord, I pray na matag kasing-kasing ka, Lord God, na iakan ng Ginoo. Mabayaw ka, O God. Masimba ka, Ginoo. And Lord, we ask for forgiveness, O God, sa tanan ng mga butang, O God, na wala yun nakapahimuot niya kanino. And we pray, Lord God, na ikaw magagamit sa matag usa. Ikaw, Ginoo, ang limpyo, Lord God, sa matag kinabuhi, O God. And ikaw, O God, ang tabang, Ginoo, sa matag usa, Lord God, na makasimba kami na kanimo, Ginoo, sa kinuulan, Lord God. Lord, you are really great, Lord God. Wala'y sa bisan unsa o sa bisan unsa na pwede nga itupong ihakan mo, O God. Ikaw lang, Diyos, ilabaw sa kanyang Ginoo. And Lord, hindi nga panibahon, O God, hindi kadutagon, Ginoo. Among ginasan, ihakan mo ang kanyang, O God. Among ginasurrender ang kanyang ihakan mo, O God. We claim, O God, the victory, O God, ahead of us, O God, Lord. That we know, O God, na ikaw ang nag-orchestrate, O God. Ikaw, Ginoo, ang nag-order